Mayong buntag na tanan. Nindot kaya to mga pagbasa karon, no? Kay kita gipainumduman ang atong Dios, usa ka Dios nga gamhanan, usa ka Dios nga maluluyon. Sa atong unang pagbasa, gitagaan niya kaayuhan katong nagsakit, no? O katong sa ikaduhang pagbasa, ang katong mga nangaayo na, nag-alagad, o duna paghapoy kahuyang, sila gitagaan o kaayuhan gyapon sa ilang paghalad sa Dios, pinaagi sa ilang mga kasepanan o kahuyang, aron sila mapasaylo o sila makabaton o kahiusahan didto sa Dios. Ganahan ba mo makabaton o kahiusahan sa Dios? Amen? Paghalad mo. Pero ayaw ninyo sunuga. Sayang mampod. No? Mga kaigsunan ko dahil ni Kristo, sa atong ebanghelyo karon, no? Kita gipakitaan nga si Jesus gikan sa Jericho naglakaw paingon didto sa Jerusalem. Og sa iyang paglakaw kinsa iyang kuyog? Nakakuyog mo wa? Ha? Kuyog niya ang iyang mga disipulo. Naglakaw sila, nagsunod silang tanan kang Hesus. Unya, dili lang ang iyang mga disipulo ang naglakaw, hasta usab ang dakong panon sa katawhan. Mikuyog usab, naglakaw, kuyog kang Hesus paingon sa Jerusalem. Og sa ilang paglakaw, dihay wa makakuyog. Kinsa man to? Nalabyan nila ang buta. Unsay gibuhat sa buta? Sagit ba dayon? Unsay trabaho sa buta? Nagpakilimos. Buta nga nagpakilimos. Unya, sa dihan nakahibaw siya nga si Jesus mulabay siyang atubangan, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluyin taon ako. Ang buta, ang iyarang pisikal. Pero ang iyang pagtuo o pagsalig sa Dios pinaagi kang Hesus, dili buta. Kita kayo niya nga si Hesus mo'y maghatag niya og kaayuhan. Amen? Kitantanan, Hesus, kaluyin taon ako. Sa inyong pagsultian na, kaluyan ka mo? Mura mamugi pang bitok. Sayang kayo yung indot nga sanina. O niya, hinay kayo mo mangayog pakitabang sa Hesus. Usban ninyo, niya inexulti na ako sa inyong gikinahanglan, mutubag mo kanunay ha. Hesus, kaluyin taon ako. Usba? Sa tanan nga naay rayuma. Sa tanan nga naay high blood. Mga diabetic, mga arthritison, wa magkasinabdanay sa pamilya, way kwarta, way bana, way asawa. Amen? Palakpakan na to si Jesus. Sa inyong pagpanginabuhi. Amen? Amen. Mga kaigsunan ko dahil na Kristo, importante kaya itong kinabuhi mo nga nangayo tagpakitabang kang Hesus. Ug unsay pinakanindot, nagkuyog tantanan, nagpanon tantanan paingon dire, nindot kayo mo tan-awon, inig pangabot ang inyong direksyon, usara paingon diha sa cross. Amen? Palakpakin yung kaugalingon. Mga kaigsunan ko dahil na Kristo, kini usa ka pagpakita sa atong dakong pagsalig usab o pagigugma sa Dios nga kita dili mga buta. Amen? Amen. No? Atong ipakita sa Dios nga kita galurat ang mata sa atong kasing-kasing tungod sa atong pagtuo pagsalig kaniya. Mga kaigsunan ko dahil na Kristo, nindot kaayo ang tubag ni Jesus sa mga buta sama ninyo. Usahay, nangabuta, mampudta.
No? Nabuta ba mo? Wa. Usahay, mabuta pud ta. No? Unsa may makabuta nato kanang atong pagdumot, jealousy. Usahay, mabuta ta ang atong mga material nga butang. No? Pero nindot kayo taliwas atong pagkabuta usahay nag-usa ang tanan dire. Og nindot kayo ang response ni Jesus sa buta. Bisan si Jesus nakahibaw sa tanan, pero unsay response niya sa buta? Sa dihang nagpakiloy ang buta, sa iyang paghunong. Hunong ta kay saba kaayo, sige siyag singgit. Di na siya makawalig tarong kay sige singgit ang buta. Og sa iyang paghunong, giyang gipa tawag ang buta. Og unsay gipangutanan niya sa buta? Ha? Unsay imong tuyo nako? Unsay ipabuhat mo kanako? Maupod na ang iyang pangutana sa matag usa kanato. Daghan kay ta gi-mention ganina. Pero kahibaw ko nga kamuntanan adunay nagkalaing-laing gipangayo ni Jesus nga gusto niyang pabuhat sa iyong kaugalingon aron kamo makapadayon sa paglakaw uban sa Dios. Mao nga kahibaw nagamhanan na kayo ang Ginoo, pero dapat musulti ta kung unsay atong ipabuhat nato. Mao gani natay mga pamisa dire, mga intensyon. No, kay gusto ta na ipabuhat, ang uban gusto makapasa og board exam, ang uban gusto maayo sa ilang sakit, mga kanser, mga bisag unsang sakit diha, mga balatian, no? Atong ipamisa dire kay di ta makontento, gusto nato nga maglanog-lanog ang atong gipangayo sa Dios aron samukan siya nato og ihatag ang grasya nga atong gipangayo. Amen. Kana, very good. No, mao nga nindot kayo kay sa paghatag niya kaayuhan kitang tanan nagpadayon sa paglakaw kuyog kang Hesus, isip mao'y atong pangu sa atong simbahan, may atong leader sa atong komunidad, may leader sa atong lungsod, may leader sa atong nasod, may leader sa atong kapilya, may leader sa atong pamilya. Si Jesus dapat dili nato kalimtan. Og sa atong paglakaw, dapat muhunong puta usahay kung doon na tayo malabyan nga mga buta. Kay daghan kaayong mga buta, wala na musubay sa agianan ni Jesus. Dito na sa kalibunan ning agi, wala na makatunong. Nakita na mogtaw ingon ana. Mao nga bisag unsaon nilag singgit usahay, di na madunggan. Mao nga kita, mao na atong misyon. No? Kung kita nakakita kanila, stop, muhunong ta, atong tawgon. Unsa may pabuhat mo kanako, aron makakuyog ka namo adto ta sa Franciscan, manimba ta. Mamati tas pulong sa Dios, kay nindot kayo ang pulong sa Dios, mao na makaayo. Nindot kayo nagsakay nato sa sakyanan, mag-check magyug attendance ang amahan o ginahan. Kompleto na ba tantanan? Oh, kompleto na. Nagabot dito sa eskina, gawa sa ilang gate, mura magwa na to mada ang atong katabang. Gibilin na mas balay, mubalik. Unsay buhaton sa katabang? Ayaw simba karon. Unya rang hapon. Atos lungsod. Balik yapon mo, stop. Ayaw, tugnan ninyong katabang nga, ayaw simba karon, anyang hapon nakasimba ha, pasimbahan ninyo. Kaya kung inyo nang ipabilin nga buta, ay inyong katabang, dili niyo pasimbahon, layo kay kang Hesus, mao na panahon nga mga wa ang inyong cellphone. Mga wa ang inyong TV. Kaya mingon nimo, grabe naman itong katabang na to, kawatan man day, atong silingan, kawatan. Kawatan yun na, kaya man nimo makamuhunong, man nimo pasimbaha. Kung imo nagipasimba, makakaton nagmaayo, di nakakatog pangawat, at least makonsensya siya, at least na konsensya. Kaysa magmalipayon siya pangawat na yung rilo, mga singsing, mga lahas, tagam. Kunya, pasungin lang, ang yawa ra ba?
Bitaw, na yung baningon ana. No, mao nga kinahanglan magtinabangay ta atong abnihon tanan sa pagsimba o musunod tan tanan kang Hesus. Mga kaigsunan ko na Kristo, nindot kaayo sundan si Hesus. No? Karon naay daghan kaayong gustong mahimong leader nga gustong maoy sundon. Bisag nakahibaw ta nga dili na ni si Hesus, sige na nig panglimbong, sige pangawat, sige lang yapon tagsunod. Dili buta ang atong utok, dili buta ang atong mata, but we are blind in our heart. Asa naman ang atong kasing-kasing nga nagtudlog sakto ug maayo. Dapat tan-awon nato og maayo, maskin sa atong pamilya, maskin sa atong barangay, sa atong lungsod, sa tibok Pilipinas, tan-awon nato og maayo kung kining atong sundan puno ba sa Espiritu Santo, puno ba ni sa kinabuhi ni Jesus, well guided ba ni sa Holy Spirit, kay aron di ta masayop og sunod. Kay basig kitang tanan mga hagbong tas pangpang og impas. Mga kaigsunan ko na Kristo, gitagaan ta sa Ginoo og kaalam, wisdom. O karon daghan kayong gustong mahimong leader, nga gustong musunod ta tanan nila, og ilang gilatag tanan nilang nahuman sa ilang pag-eskwela. Daghan kayong nahuman, daghan kay silang nahibaw-an. But knowledge is different from wisdom, kaalam. Daghan kayong dagang nahibaw-an, pero sige lang gyapon buhat og dautan. Ang tao nga naay kaalam, gikan na sa Dios, wisdom. Makahibaw ka nga kini, dili maayo. Uy, mura man kog nabuta naman ko ani, dili man din siya maayo. Murag di ko musunod ani. Ingon na, no? Guided ka sa Holy Spirit, mao na wisdom. Naghari ang Espiritu Santo nimo, makahibaw ka mo identify kung unsay maayo o unsay sakto, unsay dili maayo o unsay dautan. That is wisdom. Ang kaalam, pwedeng daghan kay kag nahibaw-an, daghan kay kag nahuman, pero wala kay maayong binuhatan. Daghan kay nakapasar og board ana. Engineering, bar, nursing, doktor, pero nagpadayon lang gyapon og buhat og dili maayo bisag daghan na kay grasya ang gihatag sa Dios kanila. Hinaut unta nga dita ingon ana. Maskin sa atong pamilya, aton tudluan ang mga bata sa pagsunod sa sakto nga leader. Leader nga puno sa Espiritu Santo. Ug labaw sa tanan, leader nga atong gisundan sa atong espirituhanong kinabuhi, mao si Jesus. Mga kaigsunan ko na ng Kristo, hinaut unta nga kitantanan sa atong paglakaw nining kinabuhi sa atong pagsunod kang Jesus. Hinaut unta nga kitantanan magmalampuson og daghan tag madani sa pagsunod kang Jesus. Magiyahan tag maayo, tagaan tanyag kaayuhan sa tanan nato mga balatian, aron kita mahimong hingpit uban kaniya didto sa iya gingarian. Amen? Palihog manindog.